lugar niya dong. Karon nabot na ko diri sa Mahak. Moadto ko sa Almera Crest. Tagan nyo ang Almera Crest nga location ug ang iyang available unit. Karon sa kinasakit ng Manhabal, moadto ko sa La Almera Crest. Ang tanawon ang available unit. Makikita ka ninyo later ang iyang actual unit. Hi guys! So naabot ako diri sa La Almera Crest. Nani siya ang La Almera. Nani siya mga single attached houses. Then naasa ni sila condominium. So mo nilang condominium. Mga ready for occupancy na ni. So atong tan-awon ang katong available. Shortcut lang ta. Okay. Ay mo kayo na nakapayat balik sa taas. Inspection. Ang mga houses, mga bungalow. Bungalow, daghan na kayo nagpuyo diri. So, duha ni siya ka bedrooms. Oh. Yan, pwede. Tarungo na ni siya. Yes, kay ilahang mga house. Ilan na siyang gi-expand. Ang kainit. Everyday is init kayo. So, ang inyong ahente nga kugihan, nagpainit para sa kayuhan o gagmaon sa anak. At kini siya mo siya ang single attached. So kini siya available ni siya single attached bungalow house. Atong tan-awon ang sulod. Nako kay ini iyang area 100 plus ni siya. Kini siya mao ni siya ang iyang room. Iyang So, manakog tan-aw diri. Kisa tayo ganahan mo reserve. Punta ka lang ko sa 0915-510-6828. So, ipakita ka ninyo ang amenities sa La Almera Crest. Tada! Simple. Kisa tayo nangitag single attached o duplex nga bungalow. Natay duha ka units nga available diri sa La Almera Crest. Reserve na, punta ka lang ko sa 0915-510-6828. Thank you for watching. Bye-bye! Ang kana nga karsada ba, mao man ni siya padung sa Lataban, no? Oo. Kanang kasada nga street para asap na siya. Padung sa nasa. Padung na sa city. Padung sa